Mga kauban, sorry yung kayo nawala ta sa ere kay naikakulian sa atong internet dire. Karon ani ata sa Danau, usbon ako sa atong mga listeners, ali agid kita sa Danau City Central School. O karon inyong makita mao ni ang medical team diri sa Department of Health sa Danau City. Naka-ready ni sila standby in kaso og naay makuyapan o maglain ang pamati sa mga butante. Hello ma'am, maing udto kaninyo. Live ta sa May TV Cebu. Mangutanan lang ko ma'am, kumusta man ma'am? Naan natay gitabang ganiha or sir? Live ta sa May TV sir. Kumusta sir kanang as of karon sir kay nanami mga more or less 5 ka pasyente nga gi-cater nya kasagaran sa mga pasyente nga mo ang gi-cater kay mga taas ang BP nalipong ora nya kung na sila mga amo sila i-assess ilang vital signs niya kung na sila mga maintenance amo silang providean og maintenance o tambal na sila prescribe nga tambal. So wala na siya gikuha og ambulance para dalhon dito sa ospital. So first aid ra gyud ang atong na apply diri. Yes sir. So akong usbon 5 na kabuk inyong gikitel sukad ganihang buntag. Yes sir. So until what time mo diri sir ma'am? 4 PM mi kutob diri sir. 4 PM. Okay. Sir, unsa atong first name gani sir? James sir. Christian James. Christian James. So pila Sir Christian, pila mo kabuok ang naka-deploy diri sir sa ato ang naka-deploy diri sir staff from kanang DOH. Sa region yun mi sir base under mi sa region pero gi-deploy mi diri sa Danau. Naara sad mi diri naka-assign sa Danau. Okay. Mga nurses mi sa DOH gyud mo. Yes sir. Dahil naka-base diri sa assign diri sa Danau. Yes sir. Sir Christian, salamat kay sir ha. Mauni sila naka-ready ang ilahang pareho na gihapon ni didto sa Liloan kundi gikan jud kita nag-live usab. Ana agyoy mga medical kit sila naka-ready o sigon sa giingon ni Sir Christian kung need og tambal sa ilang maintenance maka-provide sila. So ma'am unsam ni siya mga klase nga tambal ma'am? Pwede na to makakuan ma'am? Available mga paracetamol sir in kaso maglaba din ang ulo and then namin standby nga ni Philippine in kaso magkuan na magtaas og BP standing order BP and then naapod ni mga kuan diri maglain ang tiyan sa mga to narasay mga security. Okay ma'am, daghang salamat. Kisay unsay first name to ma'am? Mabet sir. Okay, mao kato si Ma'am Mabet sa under ni sila gyud sa DOH sa region then naa sila gi-deploy diri sa City Health sa Danau City. Ma'am sir, thank you kay ninyo. Karon mga kauban mo proceed ta diri gyud kauban gyud nato ang atong reporter usab nga si Queenie Holigon diin mo live pud siya karon taud-taud mosulod ta diri bahin gyud diin medyo gikan dito sa entrance sa building 2 mulakaw ta paingon gyud dire para makita na to ang mga presinto diin nagbuto kining atong mga kaigsunan dinhi sa Danau City. So far karon atong nakita mingaw na gyud ang maong polling place diin dili gyud pareha sa atong naagi ang kaganihang mga lain-laing munisipyo nga ubay-ubay gyud ang mga tao nga ni dagsa para pagbutar o pagpili sa itong manok. Akong usbon ang kining Danau City, 3 ka buok ang nagpigi diri isip nidagan pagka ang usaan ang incumbent nga si og karon sorry kayo kay nagwala-wala atong signal. Mulaos ta diring bahin gyud. Medyo mawala-wala atong uban ta sa pagpakbana, uban ta